Migawa sa pangutana sa depensa sa Day 15 sa impeachment trial nga wala naman uting kaya ang talagsaong mga pangan sa mga acknowledgement receipt nga giduso sa Office of the Vice President. Sa cross-examination kang Commission on Audit Auditor Sailin Del Campo, gihatagan og gibugaton sa depensa ubos sa joint circular nga dili automatic nga mangayo og resibo ug mamahimo ra nga acknowledgement receipts. Apan pagpasabot sa COA, nangayo sila og laing kamatuuran alang sa ubang gigastuhan sa confidential fund nga walay gihatag ang bise gawas lang sa AR. Gitataw sa depensa nga wala sa notice of disallowance sa COA sa OVP ang fictitious o mga katawanan nga mga pangan nga mudawat og confidential funds. Matud pa sa depensa, nalakip sa liquidation ang Protective Intelligence Operation Report nga gigamit ang ubang bahin sa Confi funds sa pagsiguro nga luwas ang bise sa pagtambong sa mga kalihukan. Apan gikwestiyon kini sa prosekusyon tungod kay adunay kaugalingong security group ang bise nga giswelduhan. Angayan kunong i-coordinate kini sa law enforcement agencies nga wala kunoy gihimo sa Vice Presidente. Wala pa magsugod ang cross-examination gahapon, pipila kay gayon nga nagkalalis ang prosekusyon ug depensa. Mireklamo ang prosekusyon sa paggamit sa depensa sa ilang kopya sa mga dokumento sa cross-examination. Ug mausab ang pagkwestiyon ni Attorney Lorna Kapunan sa gihulagway niyang misleading question sa depensa sa saksi nga COA auditor.